DXDC Radyoman Report. Giimbestigahan pa sa Davao City Fire District ang hinungdan sa pagkasunog sa anaa sa 1,000 square meters nga bodega sa construction materials sa Sobrecari Street, Barrio Obrero, Barangay 14-B, pasado alas 6 kagabi. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Senior Fire Officer 4, Ramil Hiliado, DCFD Intelligence and Investigation Section Chief, niabot sa second alarm ang maong sunog ug nilungtad kini og napulo ka oras. Una na deklarang fire out. Ibutyag niini, naglisod gayod ang mga bombero tungod sa mga toxic materials nga naapil sa pagkasunog nga ilahang nahanggab. Ang difficulties nga na-encounter sa atoang firefighters is ang kaning init, aso o katong mga toxic gases, no, nga kanang ilahang ano malanghap sa katong nga kuan. So dili basta-basta siya nga sudlon kay medyo delikado pod sa atoang firefighters, no, kay tungod atong presence sa mga construction materials, no, sama atong thinner, pintura, nga once nga masunog siya is very ano gid siya, no, toxic ang iyahang ma-produce nga gas sa katong ano nga insidente. Nideklarang fire out ang BFP alas 4:24 sa kadlawon. Mukantidad sa 13 million pesos ang damyo sa sunog ug walay natalang samdan o namatay sa insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.